Kuha mo na bay? Charlie? Sa tunga na ang alagyan na inang duta gina sa dolmo, saka na di sa may lubid, kay mo ng plat dira kita matanom. Okay? Kay dira ta mabakal ko plastic kag itabon ta dira para nga hindi matubuan hilamon. Gulo gasto lang pero sige lang. Okay? Tunga sa tunga kakwan na kagpasaka ang duta sa lubid. Kaya maubra kita plat mo. Si Joel nagabuho. Amo na ang tama to kaikit sa nga tuno ng buhay. Kadako-dakuan ko. Kaya kung magtubo na ang kalamansi na gilunutok na sila. Plus may kwan pa sa dalom. In between may tanong pa. Intercropping. Mahawan kita siguro liwat sin eh. Sige lang. Kadayo na lang kay na mo nang aton plat. Sila mo nagdala ka sa dolmo, di na nang sa dolmo? Oh, sige. Tapos na hasta na dito sa babaw. Ini naman ang ginatindugan ko, dire naman kabuho. Para madasig. Babayin na lang to. Ang mga seedling, baka lang taliwat yung seedling. Okay? Ay, gusto ina. Damo ka na recover ngali seeds. Sige lang. Baka lang taliwat. Dalong magamay. Hindi mo na sa kon makita. Naubos mo gid ang seed sao? Inubos mo gid? Ay pa. Damo pa karako. O sige lang. Kay hasta pa na sa babaw. Na. Very good Charlie. Bye. Okay. Na, very good. Amo na. San o kono mabot si Jersey? Kung mabot siya, gusto nyo pabuligon tayo pa sa inyo para madali. Si Jersey, ano pa? O kamo lang dua? Hindi lang, pabay na lang. Hindi pagsako maubragin na di siya. Ay kung madugang patay sa katao. Oh, tatluan nyo. Hindi na, anay ka mo lang, anay. Din kita kabakal sang kwan? Sang compost? Ha? Din si Richard? Huwag ko kilala kay Richard. Ha? Di order ka to? Tagpila? Maanay, bakunda na may dyan mga tag 300, may tag 500. Dipindi sa ako. Mahalaw? So, hindi lang gamay-gamay lang sa ako. Tiyo, damo sing butangan taho. Ambi order ka be, isa lang kasako, tanon ta. Kung makaigo, padala mo de. Kay before tatamnan sang kalamansi, butang tanay compost. Oo. Karon order ka to siya. Atuk-tuk ron. Oo. Kagi siling mo dalon niya de delivery ya. Mahal 500, hindi mayo. 500 bigyan agad mo. Ate sige. Layo na ang gina-istara ni Richard.
Iyon man ang plastic kag ihulog. Wa mo man lang niyo. Ilubong sa Ay, organic. dalom-dalom na oh. Ilubong sa organic. Kutala nanay organic ni. Pagabot sa seedling, amo lang niya sa dalong buo nyo. Pag hindi na pagpadalomon kay malubong na ginasot, amo lang niyo. Tapos buhulog sa lupa. Oh. Ano ang dito ma? Bakal ko siyang feeding pork. Sa may ara ko dati dalakag. Tama ni kadalong sa inyo nga buo niyo. Balik lang ni. Ini tapso niyo. Ha? Ano man ay da? Ano tando ay gusto niyo? Ay di kaya? Break ka na. Kuha mo nang gusto kang balon? Ha, Joel? Ah? Kuha mo nang gusto kang balon. Oo. Pagkatapos sina, hindi mo na ni siya. Aplakan? Pamati. Tamnan da kalamansi de. Butangan mo ni siyang tanom mo, tunga. Tapos panan mo na panan mo marker, kawayan, no? Kung di mo gitanom, kay dira ta butangan siyang trellis para dira sa makambod. Okay? Okay. Amo na in between. Ining dako na hindi na ni pagtandugan ni pabayin na lang nanda. Wag agi ka dili likawan ta lang total. After mamunga ni mapatay ma lang ni. Kay adon ta nagid nga plastaron ta gid na mayo. Okay? Oh. Okay, bye. Yeah. Okay. Ah. Sigurado. Hindi ka mag-inom tanduay? Hindi po minom ya. Good. Ay sa sunod dal anto ka kon. Minom lang po tubig. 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 Coca-Cola ginom ka? Coca. Ara ang coca. Minom pa. Ti. Layo tong tiangge. Kaya dason. Dason.